Gipangandaman na ang pagbisita sa imahen sa Senyor Santo Niño nga gikan sa Basilica Minore del Santo Niño sa Talisay City, BGMP karong Sabado, January 3. Ang detalye sa report ni Fem Dumabo. Human sa malipayong pagsaulog sa mga persons deprived of liberty o PDL sa Talisay City male o female dormitory atol sa Pasko ug sa pagsugat sa bag-ong tuig. Karon, padayon ang ilang kasadya. Kay karong Sabado, January 3, mubisita na ang imahin sa balaang bata sa ilang pasilidad. Lakip niini ang paghalad sa Santos nga misa, overnight vigil aron paghatag og igong panahon sa mga PDL nga makahatag sa ilang pagyukbo og panalangin ngadto sa Batang Jesus. Matod sa warden sa male dormitory, Jail Superintendent Josephus Hilyanggaw, nga gahinam-hinam na ang mga personal o ang mga PDL sa maong kalihukan. As we all know, ang devotee mangguning mga kuandiri, mga personnel o mga PDL, most of them, no, majority. In fact, karong January 3, doon natay mubisita ang imahin sa Senyor Santo Niño sa atong jail facility. Karong January 3 niya ato nang gipangandaman, karon puspos atong pagpangandam. Nahimo na kining tinuig nga kalihukan sa dili pa sa ulugon ng kapistahan sa Senyor Santo Niño. Pipila sa mga female jail officers mao'y magsilbing festival queens, samtang ang mga PDL sa male dormitory ang magsinog. Subsob na ang gihimo nila karong pagbansay-bansay. Ang pagduaw sa pilgrim image ni Senyor Santo Niño sa mga jail facility sa Metro Cebu kabahin na sa kapistahan sa Batang Jesus. Gitumong kini aron mahatagan og kahigayunan ng mga PDL nga makapadangat sa ilang mga pangaliya ug pagpakita sa ilang debosyon ug pagtabang sa pagpalambo sa espirituhanong aspeto samtang anaa pa sila sa mga jail facility. Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Fem Dumabok. Balitang Bisdak.